Kalit misilaob ang taxi nga gimaneho sa 22 anyos nga si Arnel Argalion nga taga Matina Pangi, Davao City pasado alas 9 kaganyang buntag Enero 20 sa CP Garcia Highway Diversion Road. Sumala ni Argalion, sakay niya ang iyang lalaking pasahero gikan sa Matina Crossing. Apan pag-apot sa Las Terrazas, kalit na lang miaso ang atubangan sa taxi. Swerting nakagawas dayon ang driver ug ang iyang pasahero gikan sa taxi. Gikan namin sa crossing niya, isa rang pasahero ba pag-abot na mo dra kay niaso sa sulod niya ni siga na nga tubangan mo tong nibaba ako niya, ang pasahero nalak mo sa sulod, akong gibalik. Akong giabrihan. Daling nakaresponde ang mga bumbero sa insidente. Matud ni Fire Officer 2, George Azucena, ang investigator sa Bukana SIR Fire Station, usa sa ilang ginatanaw nga posibleng sinugdanan sa kalayo ang gihimong overhauling sa taxi. Dahil siya history na bago lang ni siya na overhaul ang taxi this month. So 2 days pa lang siya sakayan karon nga bulan. So among gitanaw karon na possible katong sa overhauling nahitabo nga overhaul sa tibok sakyanan pag-ayo. Gipasabot sab ni Azucena nga short circuit sa mga wire ang sagad hinungdan nganong kalit masunog ang gimanehong sakyanan. Possible cause is nadiha ang short circuit kadtong nay mga wires nga nadikit sa positive negative, so possible na siya mag-cause o kuan na mo na siya pinaka main or probable cause sa sunog sa mga vehicles. Kanunay ang pahimangno sa mga otoridad sa mga driver nga kanunay susihon ang sakyanan una mo biyahe aron malikayan ang susamang insidente. Mas maayo gyud nga natay mga fire extinguisher dala, portable. So barato ra man na siya. Nara sa katong mga 5 pounds lang nga mga portable fire extinguisher. Napuntay katong mga lahi nga fire extinguisher. So depende na sa owner. Pinakatimana na to ang blow baguettes. So naagyo na permanente. So kani sa mga taxi, sa mga PUV, PUJ, so kabalo na sila kay gina-train man na sila sa ilahang mga company nga ma-check gyud ang ilahang blow baguettes every biyahe nila. Nakig-alayo na ang kumpanya sa taxi sa mga otoridad alang sa nagpadayon nga investigasyon. Dili pa matino kung pila ang danyos sa nasunog nga taxi. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.